Hello my dear friends. So kumusta namong tanan? So hinaot nga naa mo sa inyong maayong panglawas karon o nga nagmalipayon mo kanunay. So karong adlaw ato hinahinayan pagpakli or pag-abli ang Biblia. So ato ni siya basahon para ma-familiarize nato og I'm sure nga daghan gyud tay makatunan ani and makatabang ni sa atong kinabuhi ug sa mga tao pod nga nanginahanglan. So ato hinumduman nga ako is dili ko eksperto sa Biblia. Pero gusto lang ko nga i-share ang maayong balita sa tanang katawhan pinaagi sa Biblia. So ato basahon ang Biblia, ato basahon ang Ebanghelyo. So kung naamoy nakatunan or naamoy nabasahan or naamoy explanation, comments ramo sa ubos, okay? So karon ato basahon ang Ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto sa 6. Ang pagwali ni Juan nga magbubunyag. Ikanapulog 5 ka tuig kadto sa pagmando ni Emperador Tiberius. Si Poncio Pilato mo'y gobernador sa Judea. Si Herodes mao'y nagmando sa Galilea ug si Felipe nga iyang igsuon mao'y pangulo sa kayutaan sa Iturea ug sa Traconite samtang si Lisanias mao'y namunuan sa Abilena. Si Anas ug si Caifas mao'y mga pangulong pari. Nini gayong panahon na ang mensahe sa Dios miabot kang Juan nga anak ni Zacarias dito sa dapit nga awaaw. Busa giloko pagtaak ni Juan ang tibuo kayutaan nga kasikbit sa suba sa Jordan ug nagwali siya. Siya miingon, hinusuli ug biyai ang inyong mga sala ug pabunyag kamo ug pasayloon kamo sa Dios. Sumala ni propeta Isaiah sa iyang basahon. May nagsinggit dito sa kamingawan, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo. Himo ang tulid ang iyang agianan, abunuhin ninyo ang tanang walog, pataga ang tanang bungtod ug bukid, tulira ang mga nagliko-likong dalan, hapsaya ang mga libaungong dalan, ug makita sa tanang tawo ang kaluwasan gikan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. So mao ni siya mga my friends ang atong Ebanghelyo karon. So ang nakahatag na kog dakog impact is hinusuli ug biyai ang inyong mga sala ug pabunyag kamo ug pasayloon kamo sa Dios. So ato hinumduman kanunay ha nga kitang tanan gyud nganhi sa kalibutan is mga makasasala. Okay? So walay perfecto. Siguro ang ubang tao nga makaingon nga dili na lang sila musimba kay tungod kay makasala ra gihapon. So ayaw gyud na ninyo hunahunaan. That is not good, okay? So ang importante is maningkamot kita sa atong kinabuhi nga magbuhat og mga maayong binuhatan kay aron malipay gyud ang Ginoo. Kinahanglan ato i-please ang Ginoo. Hinumduman nato nga we cannot please all people, pero kinahanglan ato gyud i-please ang Ginoo. Sa unsa nga paagi, kinahanglan nga ato hinusulan ang atong mga sala, okay? O kinahanglan nga ato gyud tuliron ang dalan sa Ginoo. Mom, kinahanglan kay kitang tanan is naman tay venial sin o mortal sin. So, kinahanglan nga ato gyud na siya ikumpisal ngadto sa pari. So, dili ta mauwaw sa atong sala nga ikumpisal sa pari ha. Kay basin og inyong taguan ang mga sala, kumbaga dili inyo ikumpisal. So dili gina siya maayo kay ang dautan maunay tumong sa dautan nga ika na bang nay mususo sa imong nahuna ba nga ayaw kumpisal, ayaw na siya ikumpisal or sa sunod na lang kamo kumpisal. Kung imo na siya paminawon, kumbaga nadaog ka sa panuway. Mao ang kinahanglan nga ato ikumpisal ang atong mga sala. Kay kung makakumpisal na ta, mo na nang time nga ma-renew na ta. So kung makakumpisal na ta sa pare, kinahanglan ato gyud ikumpisal ta na wa gyud tay taguan, venial or mortal sins. Kung after sa confession, so mo na ng time nga maningkamot gyud ta nga ato likayan ang mga sala nga makapahugaw sa atong kinabuhi. So ato pangayoon ang grasya ug kaluoy sa atong Ginoo nga dili na unta ta makasala, okay? Nga ato gid paningkamutan mao magpray kita kanunay sa atong Ginoo kay iya man tatagaan og strength, okay? Nga makaya nato ang mga tentasyon nga dili nato i-entertain na sila kay arong dili makahugaw ang atong kinabuhi. Mao bitong kinahanglan nga ato gyud limpyuhan, okay? So sa atohang paglimpyo mao gini atong buhaton ikumpisal tapos ato paningkamutan nga dili na ta magbuhat og mga sala.
Mga sala like for example mo tanaw og mga malaw-ayng mga talan-awon, so kay bawag gyud nga sala na siya kay nga naman nag-start sa atohang mata, so mo-connect sa atohang mind. Nga rin na sa atohang kasing-kasing, sa atohang lawas. So what will happen, naa siya sa sulod. Okay, mo na siya maginahinay ug kot-kot sa atong pangunaw na mo nang time nga dali ra ta matintal. Okay? So, makadaot gyud na sa atong kinabuhi. Makadaot gyud na sa atohang kalag mo ang atong paningkamutan nga wad-una na siya. Okay? So, ini ka magkumpisal, kinahanglan ni ikumpisal na siya kung imo nang gibuhat, kung ato nang gibuhat, so wag tango na, dili na ato paningkamutan nga dili na nato buhaton. Like for example also kanang pagpangupit or kanang pagkuha og kwarta nga ginagmay sa imong parents, kana bang mukuha ka sa pitaka ba or sa bag, ayaw gyud na ninyo buhata kay kung ang inyong hunahuna nga anyway ginagmay ra bitaw ni, so what will happen in the future, so ikaw gapon ang maalaot. So mo nang time nga kung naanay mga dagkong kwarta dili na ka mahadlok mukuha, it's because wala nay konsensya, which is not good. Kinahanglan nga samtang bata pa ka or samtang karon nga naka-start ka ging-ana, kinahanglan nga imo gyud na siya pugngan nga ayaw na gyud na siya buhata kay makadaot na sa imong kaugalingon ug sa imong isig kataw. Mo na nang mukam up na ang corruption, so that is not good. Kinahanglan ato na siya i-stop. Like for example also ang kanang paglibak sa mga tao, di ba, nga makita ra nato ang mga sayop sa ubang mga tao pero wala ta nakakita sa atong mga sayop. Ato gyud hinumduman nga dili ta perpekto, daghan tay mga sala. Ang atong buhaton kung mahuman na og kumpisal, paningkamutan nga magbag-o na sa atohang mga batasan, di ba? Nga kanang dali ra ta mga suko kanang makapamalikas ta, kinahanglan ato na siya likayan ang pagpamalikas, mga bad words nga mogawas sa atohang baba mo nang makapasakita sa ubang mga tao, and mo na nang time, di ba, nanay conflict nga moabot sa inyong kinabuhi. So ato jud na siya likayan kay kinahanglan nga karon gipahinumduman ta ni San Lucas nga kinahanglan ato gyud hinusulan ang atong mga sala. Kinahanglan pabunyag mahimot ang Kristiyano kung mabunyagan ta. Kay nga naman kinahanglan gyud ta magpaunsay rason nga nang magpabunyag ta para mawagtang ang original sin kay sa atohang sa pagpanganak sa atong inahan nga sa kalibutan, sa atohang pagkabuhi nakuha nato ang original sin. Maong ang bata kinahanglan siya nga pabunyagan arong mawagtang ang original sin. Okay, nga nakuha nato ni Adan o ni Eva. Kinahanglan nga ato tuliron ang agianan sa atong Ginoo, maong limpyuhan, i-purify, di ba? Ato limpyuhan ang atong kinabuhi kanang mga daotan nga mga sala nga atong gipangbuhat. Ato jud paningkamutan nga dili na gyud nato buhaton kay nyari sa atong kinabuhi, so wala ta kay baw kung kanus sa takuhaon kay dili ta magsalig nga himsog ka karon, and then di ba dili ka magsalig himsog ka, so kumbaga dili pa ka mawala ang sa kalibutan. So ayaw gyud na hunaw na among kinahanglan nga andam gyud ta kanunay. Okay? Maong kung magsukol-sukol ka sa imong ginikanan, paningkamuting nga dili na ka makasukol-sukol sa imong ginikanan. Kung naanad ka nga mamakaka, kinahanglan nga huwag tangon na siya. Okay? Kung naanad ka nga mangaway ka sa imong isig kataw, kinahanglan nga imo na siya hinay-hinayon pagwagtang. Okay? So, mao na siya mga my friends nga kinahanglan sa atong kinabuhi karon, kinahanglan maningkamot nga magbuhat og maayo. Okay, sa pagtabang sa atohang isig kataw, importante na kayo sa mga naglisod nga wala intaw ilaha, so ato sila tabangan kung naatay ikatabang mo. Ang atong buhaton is kinahanglan nga magpray ta kanunay sa atong Ginoo nga kinahanglan nga tagaan ta niya og strength bitaw nga mas mo increase pa atohang faith sa mga challenges nga moabot sa atong kinabuhi. Kinahanglan dili kita mo give up kay you know what, kanang sala is mao na siya makapatay sa usa ka tawo. Kinahanglan nga buhi ta kanunay sa atohang pagtuo sa atong Ginoo. Okay, and kinahanglan nga maning kamot gyud ta nga magpray ta sa Holy Rosary, sa kinahanglan sa atohang devotion ni Mama Mary, di na nato wag tangon. Okay, kay ang panuway mahadlok ni Mama Mary. So mao na siya ang ako ang explanation regarding ani. So kung naamoy ikapuno, comment right down below. So mga my friend, atanging gihapon ang ako ang next video about gihapon sa Ebanghelyo. So hinaot nga namoy nakatunan ginagmay karon. So kung namoy nakatunan aning video, ayaw kalimot pag-subscribe
like, share, and comment. So daghan kayong salamat at ug gyud hinumdaman kanunay nga kinahanglan mag-pray kita sa Holy Rosary every day ug kinahanglan mo attend ta og misa every Sunday, okay? Or as much as possible every day. So daghan kayong salamat. God bless us always. Bye. Ingat.